sure jud ka nga nakita jud nimo gyud. Ay, nakita na ko kamo, dili man mo mutukay, wala man mo kakita. Oh, naabot na ta ha? Basta, usulod na mo ka. Ano? Oy, asa naman pud mo? Di ba gingna naman tika nga bawal na pa 200 kay delikado na kay diri ah. Piti naman mo. Asa sila pipot na nagagamsam? Ay, no, nagmahain ako, nanong niubad ko ba eh. Hala, kada ko. Luka to pipot mo, tinuod ng galing no? Wadlo kayo to eh. Si sure jud ka nga nakita jud nimo gyud. Ay, nakita na ko kamo, dili man mo mutukay, wala man mo kakita. Pero bitaw be, adto mo dito sa Amazon Forest be, di ba kay baka kita yun mo klase-klase nga mga nilalang dito, adag ko kayo. Naana po ni si Pipot, napas mo na po ni ba? Apoy kasi paminaw. Atik na po yung istorya man mag Magic Park. Naniod to nakapipot, basin wa kay paniod to ba? Atik-atik ra nimo. Bahala mo oy, bahala mo dili mo mutuoy. Basta kay ako nasaksihan gyud ako gunsa sila kadako nga mga nilalang dito ah. Atuan ninyo dito aron makakita mo. Ni, asa din ang dapita di ay? Sige, inganin na lang para mutuo mo. Ihatod na lang tamo dito ah. Sige, bukuya ko, na makay pagkaon dito. Na, mukhaon mo kaya kag exotic food, kaunon ka ato. I mean nga, daghan dito ah. Sabi bay kaon ra gyud kamintigi. Ato pa ganing damulag ba? Sige, mga tuta. Ubanan na to ni si Pipot bay para masaksihan na to og tinuod ba? Kay og dili ni tinuod, bantay lang jud ka Pipot. Sige, ihatod lang tamo dili kumuuban kinatagam naman ko. Ito magkubay, mabuyog na lang ko tara. Tara na, unsa ni gipaabot ninyo? Tara para mga tuon na mi. Tara na Pipot. Tindog na dro. Oh, sure. Bakit makay ka ikaw naging gani? Oh, naabot na ta ha? Ala, yawa diri ang Pipot noy. Daghan kay kahoy bay. Hilot tayo no. Pero delikado lang kayo ba? Kasi unsa ra nga mga hayop mo makitaan. Wala pa lagi ko hayop mga nakita lagi. Alangan no. Musulod pa man ta dito. Noon sa din si Konda Mulag day boy. Nagkaon sila Yes, boy. Na ako'y wild berry. Pagkaon man na sa dinosaur bay. What? Nung nakasure mo ka nga pagkaon na sa dinosaur. Basta. Usulod na mo ka. Ano? Siksi na babae, may hubag sa huwag. Maya po daan na Pipot Oh, oy. iyon ba yan no? Kitagko kayo no? Unsaon pag gamay magay na alangan no. Namay dagko sa tunga unggoy. Oh, ngano nananaw mo sa kuha. Wala man. Sige na, lakaw na mo ka. Sulod na mo ka. Ikaw uban. Di ka mo lang sa nakakita naman ko dito lang mo lang dito sa bay dan yun to. Konda Mulag ka. Dala sa mga diri. Kamu lagi yung diri ha. Yummy. Mamatay mi diri Pipot na. Ni ani oy. Ayos di kaon dira. Oy, asa naman pud mo? Gingna naman tika gapon di pud nga. Di na pa 200 ah. What? Di ba gingna naman tika nga bawal na pa 200 kay delikado na kay diri ah. Wa jud ka natagam gapon ba? Bisang gigukon na kagdako kay nga bitin. Ano day bay? Nagigukod siya dako kay bitin. Awan no. Tinuod lagi. Makaon na. Ni moadto man gud sila ba? Moadto man gud sila. Usuri gud call pero moadto man gud sila. Sige lakaw na mo ba? Nung dukay kaon ni si Damulag bay. Ito I mean dagag pagkaon dito lakaw. Gusto ko ba na siya? Bahala na siya eh. Tara, bahala na siya. Murapog na ipapil sa yuta. Eh, yung mga ulo ni mga bata oy. Good luck na lang sa inyo ha. Mao ni mong giingon Pipot nga Amazon. Oh, ngit-ngit kayo. Adto kayo. Ikan kay bulak ni Lula na paborito bay. Ay, sa turkey? Bitaw bay. Nindot gyapon kahadlok ani diri ah. Kamu may Oo na mo be. Dili ito katong plus versus zombie diri na mga bulak. Ikaw mo na. Nindot ako bagibo ba? Hadlok na ko bay. Na. Hala. What? Laod, akawas sa damang moy. No, di man na normal nga damang. Gani mo. Asa man? Sakit pa na akong mata, bay. Yagaw ni kanis damulag ba?
Hadlok pa, kabalong hadlok kayong lugar. Gani si kaon no. Pero kaon bay. Tayo mo kakita. Kawan na pipot oy. Hadlok gani kayo no, tara na ta. Kaya bising mo gukod na. Ngapa na ilain pipot? Katawanan na, puna na imong mata oy. Oh, para, wate! Wate! Kana mahadlok na jud kuan na bay. Kaya naman nagbagtak-tak loy. Piti naman na. Asa sila pipot na nakasamsam? Ay no, nagmahain ako, nanong niubad ko ba eh. Ako gani na hadlok na gani ko no. Puking ka oy, direct takloy no. Tinuod ito ingon ni pipot bay. Wala jud siya nang atik no. Ganin no. Ato sa unahan ta. Tara. Asa man to sila oy? Yaan yung nila ba? Sige na lang oy, may ita kong makaon. Asa sila ba? Sa dito nga tingog bay. Hala kung saan na bay? Hala shrimp! Hala! Kada ko! Unsa naman po na takloy? Asa na kaya to kumuko? Oh! Asa man yung mga kauban ni mo? Nagkatagkatagay may kikipanggukod naman to sila. Dahil yun na, nabitaw ka mo nga. Delikado kay Dra, ah! Udayon dyan mo! Kunya magtuman man sila be kay gusto ginaw sila makakita. Dili jod mga kahit yung kayo magulo jod, bisig kapila mo ingnan. Pagpalayo oy. Mga pabuyag man. Tagam. Pero okay ra. Busog man po na mong mga alaga.